Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan, aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan, aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit, siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili! Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili! Mitubag siya. Ug sila miingon, Kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo, mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, pinaagi sa mga pulong ni Propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw dili mo ang Mesiyas, o si Elias, o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag. Ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Sa pagkasunod adlaw,
Nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako, apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makailakon kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig, aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makailakon kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, miingon kanako, makita mo ang espiritu nga mokunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit, sama sa pagtugdon sa usa ka salampati og mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, Anaa ang nating karnero sa Dios! Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus, og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, Unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, Rabi, nga sa ato pa magtutudlo. hain ka man magpuyo. Dali kamo ug tan-awa ninyo. Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya, ug nakita nila ang iyang gipuy-an, ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, Nakita na mo ang Mesiyas. nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Bitutok si Jesus kaniya ug miingon, Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nagsefas. nga sa ato pa Pedro. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya. Kuyog ka nako. Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan, Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo ba god nga gikan sa Nazaret? nangutana si Natanael. Dali diri, ug tanawa. Mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, Ani ay tinuod gayod nga Israelita, ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, sa wala ka patawgan ni Felipe. Si Natanael mitubag, Magtutudlo. Ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo, nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. og miingon siya kanila, Sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao. Juan Kapitulo 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na silag bino,
Ang inahan ni Jesus miingon kaniya. Wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag. Babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo ug tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyawng bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, Una ninyog tubig ang mga tadyaw. og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, Pagkabo nining tubiga, ug dad-an ngadto sa nagdumala sa kumbira. og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa manimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini, si Jesus, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigong nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo, aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, Gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, Kining templo ha, gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab, sulod lang sa 3 ka adlaw. apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug pituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana, miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat
gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matao siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Wala ka ba mahibalo niini, nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan, ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga babutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Human niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salem kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna, si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglali sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, Walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mo'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya og malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod.
Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutan-on og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Juan Kapitulo 4. Ang mga Pariseyo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag, kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay, kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako?" Ang babayi mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babayi miingon, "Sir, wala kay timba og laom mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabay ay hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, o kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, "Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ko uhawon, ug dili na usab ako moani sa pagkalos." Og giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana." Miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ng Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana, nga ang matuod nga magsisimba
magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babayi, Nasayod ako nga moan hang Mesiyas nga gingan nagkristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto o nangutana kang Jesus ngano nakigsulti siya sa babayi. Unya, gibiyaan sa babayi ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod o giingnan niya ang mga tao. Dali ka mo, og tan-awan ninyong tao nga misulti ka nako sa tanan nga ako nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag, May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa, ang mga tinun-an nagpangutan anay. May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus, kay ang babayi miingon man, Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babayi, Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayud ang maluluwas sa kalibutan. Tapos sa 2 ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mismo nag-ingon, Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo ug nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus og mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, Wala gayud kaninyo mutuo kanako, gawas kon makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag, Sir, kuyog na intawon ka nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, Lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Bituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak. Ug sila mitubag, Gahapon sa alauna,
gihuwasan siya sa hilana. Unya, nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Juan Kapitulo 5. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutanan niya ang tao, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang malimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako dito." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dada ang imong higdaan ug lakaw." Og diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo, "Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan." Siya mitubag, "Giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako. Dada ang imong gihigdaan ug lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo, og miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab." Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak, sama
nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon ug gani miabot na, nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo ug bisan unsa sumala sa kong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kung magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako, nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa, ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo, nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa kong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo huna-hunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako, apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat. Unsaon man ninyo pagtuo sa kong gisulti? Juan Kapitulo 6. Human niini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban ang iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo,
Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya, ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita magkapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisan pag mopalit kitag pan nga biling 2 kagatos ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining daghang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang sagbot nga nanubo niadtong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios, o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 ka pan nga sibada, kagikaon sa mga tao, og nakapuno kinig 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an og nanakay silag sakayan. Unya nanabuk ngadto sa Capernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon moapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro. Sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangup og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw, nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit, diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan og nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabuk sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot din he. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, ang muluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo?
unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, Sultihan ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og paan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga paan gikan sa langit. Kay ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kaniya, Sir, hatagi kami kanunay ni ining maong paan. Si Jesus miingon kanila, Ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutomon. Ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako. Ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya, kay miingon man siya, Ako ang paan nga gikan sa langit. Miingon sila, Dili ba siya si Jesus, ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, Ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako. Maoy mo paduol kaniya nga ri kanako. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa,
mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong paan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, Lisod kaayong dawaton kini pagtulunana. Kinsa bay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nagkapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga kung gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya, ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, og kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, Dili ba gipili ko man kamong napulo og duha? Apaniyawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas, bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Juan Kapitulo 7. Human niini, milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag, busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus miingon kaniya, Biya dinhi, ug lakaw ngadto sa Judea, aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man niining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsoon, wala mutuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ang tanang panahon, husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon, wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo. Apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon kamo ngadto sa kasaulugan. Dili ako moadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila, og mipabilin usa siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsoon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nangita kaniya didto sa kasaulugan. Nangutana sila, Hain man siya? Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon, Maayo siyang tao. Ang uban usab miingon, Dili ka na tinuod, iya hinoong gilimbungan ang mga tao. Apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo og miingon sila,
Giunsa man niining tawhana pagkahibalo og daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako, kun dili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios, mahibalo kun ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag, giwaan ka! Kay kinsa ba'y nagtinguha pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo, ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlawng igpapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod og dili si Moises ang nag-una niini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlawng igpapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlawng igpapahulay. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tan-awa, nagsulti siya at tubangan sa kadaghanan. Apan walay nagsulti bisag unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako? Ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako moanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako, matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya. Ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao didto mituo kaniya og miingon, inigabot sa Mesiyas, paghimo ba kaha siyag mas daghan pang milagro kaysa nahimo ni ining tawhana? Ang mga Pariseyo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay ni ining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila ug ang mga kadagkuan sa mga pari nagpadalag mga gwardya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon. Ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako, apan dili ako ninyo makit-an. Kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay, asa man siya muadto nga dili man kita makakita kaniya? Muadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego? Diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan og dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag og kinabuhi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu, kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao didto
ang nakadungog kaniya nga misulti niini og miingon sila, Kining tawhana mao gayud ang propeta. ang uban miingon, Siya mao ang Mesiyas. apan ang uban usab miingon, Ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa, nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardya, Nganong wala man ninyo siya ang anhi? Sila mitubag, Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo? Nalimbungan niya? Ang mga Pariseo nangutana kanila, May usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto, miingon kanila, Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo, samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Juan Kapitulo 8. Unya ang tanan na mauli, apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, Magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon usa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa og nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babayi nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad og miingon kaniya, Hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, Kun mao kana, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Unya, si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya, Nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, Bisan tuod nagsaksi ako bahin sa kong kaugalingon. Ang akong gisulti tinuod. Kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi. Apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom, kun dili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod,
nga kun duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, ug ang akong amahan nga nagpadala kanako, nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila. Hain man di ay ang imong amahan? Si Jesus mitubag. Wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Og walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Unya miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako og mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Maghikog baka ni siya, nga nag-ingon man nga dili kita makaadto siyang adtuan. Si Jesus mitubag. Kamu taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini, kun dili kamo mutuo, nga ako mao. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Ang gitugaan ko na kaninyo, sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako, ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, mo'y isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila may tungod sa amahan. Busa, miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao. Ug unya masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga maginusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usare among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios. Ug karon ako ani adinhi.
Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot. Kundili, gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini, mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Dili ka mumutuo kanako, kay nagsulti man ako sa kamatuuran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuuran, nganong dili man ka mumutuo kanako? Ang iya sa Dios, mamati sa mga pulong sa Dios. Apat kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Hesus. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianon o giyawaan? Si Hesus mitubag, wala ako yawai. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako, ug siya ang maghukom. Sultihan ko kamo. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Hesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon, nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung muingon ako, nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini, ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya, wala pa gani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham? Si Hesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Hesus. Apan mitago siya ug mibiya sa templo. Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Hesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Hesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, usa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini, si Hesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan, lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kini nga lana nagkahulugan ug pinadala. Busa milakaw ang tawo ug nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iya mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana,
Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? May miingon, Mao kana siya. apan ang uban miingon. Dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw. Sila nangutana kaniya. Nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tawo nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siluwam ug panghilamos. Busa miadto ako og nanghilamos. Unya nakakita na ako. Sila nangutana. Hain naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseyo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Og nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseyo. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imo ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mutuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao og gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak, og tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod. Nganong makakita na siya karon? O kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya, kay butan naman siya, og makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, butan naman na siya, pangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og giinsulto siya sa mga Pariseyo, ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamu wala masayod kung tagadiin siya, apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pa gayud igdungog nga may nakaayo sa mata sa tawo nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag, nataw ka og nagtubo diha sa sala, ug karon magpalumaluma kag tudlo kanamo? O gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga.
Si Jesus nakabalita nga ang tawo nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tawo o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, ug miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako nining kalibutana aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, buta ba ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamo'y sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa, sad-an kamo. Juan Kapitulo 10. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inigkakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lobo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dad-on kusab sila nganhi, ug mamati sila sa kong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod ni ining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon, giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon, ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini.
Saan man sa kayawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon, Kanus amo man gayod kami sultihi sa klaro. Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa kong tingog. Nakaila ko kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Unya, ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tao mitubag, Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, apan nagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag, Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, Mga Diyos kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Diyos. Ug ang kasulatan, dili man gayod masayop. Nganong moingon man kamo, nga ako nga gipili sa amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon, nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. ug dakpo na usab unta nila si Jesus, apan ikyas siya. Si Jesus bibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, Si Juan, wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus. Juan Kapitulo 11. May usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siyag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, Dili siya mamatay ni ining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, Mamali kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, Magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mubalik ka man didto? Si Jesus miingon, May napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tawo nga maglakaw sa adlaw dako.
dili madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag. Kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya. Aron mutuo kamo, adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an. Manguyog kitang tanan sa magtutudlo, aron muhatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, "Kung dili ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsoon. Hinoon, nasayod ako nga bisan karon mahatag ang Diyos kanimo bisagon sa imong pangayon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga gisaad nga moanhi sa kalibutan." Human kini isulti ni Marta, mibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan. "Ania ang magtutudlo, ug nangita siya kanimo." Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya o midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali pagula. Abi nila ug moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon, "Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. "Hain manglubngan na ninyo siya gibutang." Nangutana siya kanila, "Dali nga riyong tan-awa, Ginoo." Mitubag sila, ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon, "Tan-awa, pagkadako gayod siyang pagigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon, "Dili ba giayo man niya ang buta? Nanong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro?" Natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato." Misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo,
Baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Si Jesus miingon kaniya, Wala ko ba ikaw sultihi nga kun motuo ka, makita mo ang himaya sa Dios? Og ilang gikuha ang bato. Unya, mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Aba nagsulti ako niini tungod ni ining mga tao nga ani adinhi. Aron sila motuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Og human niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro! Gula nga ri! Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil, og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya og palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, Unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Unya mangani ang kadagkuang Romanhon ug kun ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas, ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon, Way hibang kaagan. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag at tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Juan Kapitulo 12. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kan-anan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsaing nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya, miingon, Nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot ug 3 ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini.
Apan si Jesus miingon, Pasagdi siya, ug ayaw idili kaniya ang pagtaganan niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus, kanunay ninyong ikauban, apan ako, dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa, nangadto sila didto, dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang bagang panon sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa, nanguha silang mga palwa sa palmera ug nanggula, aron pagsugat kaniya ug naninggit. Lalay ko ng Diyos! Mulahan siya nga miagi sa ngalan sa Ginoo! Panalanginan sa Diyos ang hari sa Israel! Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini, sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Sion, ania ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini niadtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo? Wala gayud kitay mahimo. Tanawa, ang tanan misunod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kami magkikita kang Hesus. Busa, miadto si Felipe og misugilon kang Andres, ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, Ang takna miabot na, nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako. Aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako, ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, Amahan, ayaw ipadangat kanako kining takna? Dili, kay ang hinungdan sa kong pag-anhi, mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ipasidunggan ko na kini, ug pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagtindog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, Midalugdog man. Ang uban miingon, May anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, Kining tinguga, gipadungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. Karon mao ang panahon, nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako, gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Sa pagsulti niya niini,
iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas. Busa nganong miingon ka man nga ang anak sa tao kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag, ang kahayag maguban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa, lakaw kamo, samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit, wala mahibalo, asa siya padulong. Busa, tuuhin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya og pitago. Bisan tuod nabuhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila mutuo kaniya, aron matuman ang gisulti ni Propeta Isaias. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw, ug kinsabay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Wala sila makatuo niini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isaias. Gibutaan sila sa Dios o gitakpan ang ilang salabutan, aron ang ilang mga mata dili makakita, o ang ilang mga salabutan dili makasabot, og dili sila moari kanako aron akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isaias kay nakita man niya ang himaya ni Jesus ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini, daghang kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo, wala sila magpaila niini aron dili sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Unya, si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mo silot niadtong magsalikway kanako, ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako, ngangyang sugo, naghatag og kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan. Juan Kapitulo 13. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Niadtong taknaa, gitisok na sayawa ngadto sa huna-huna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa, mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siyag tuwalya. Unya, naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba daing akong tiil?
Si Jesus mitubag, Dili ka pa karon makasabot sa kong gibuhat. Apan makasabot ka raon niya. Si Pedro miingon, Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, Kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, Ang nakaligo, hinlo na, ug dili kinahanglan nga manghugas pa, gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang mabudhi kaniya, busa miingon siya, Kamong tanan, hinlo na, gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, Nakasabot ba kamo sa kong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kog magtutudlo, o Ginoo, og husto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo og panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa kong gipili, apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, Sultihan ko kamo, nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, Pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa, ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus og nangutana, Kinsa man siya, Ginoo? Siya, mao kadtong hatagan ko nining tipik sa pan, human ko kini ikatuslob. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siya pan o gituslob niya kini o gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus, Buhata dayon, ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagpupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha maipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi kadto, sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, Karon ang anak sa tao, gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo,
Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan, nga kamo akong mga tinun-an. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, Dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan, makaadto ka raon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, Andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Ilimod mo na ako sa makatulo. Juan Kapitulo 14. og miingon kanila si Jesus, Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan, paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita ka namo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala ka paghihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa kong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo, makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako. Sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote,
miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan ngayang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Juan Kapitulo 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug bulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon, wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo, aron kamo manlakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini.
kun kamo iya pa sa kalibutan. Higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa kumuanhi ug musulti kanila. Apan karon, dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pabuhata ang mga milagro diha kanila, nga sukad masukad, wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat, ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon, kinahanglan nga mahitabo kini, aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako, bisag walay hinungdan. Muani ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Juan Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini, aron nga inigbuhat nila niini, inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamusultihin niining mga butanga sa sinugdan, kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon nga muadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kaya nagmando ni ining kalibutana, gisilutan naman. Daghan pa unta kayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man sa mga butang umaabot, himayaon niya ako, kayang ania kanako, iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako Busa, mingun ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya, ug isugilon niya kini kaninyo. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili nakita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo makita.
apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo. Maghila kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon, naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan, aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo, pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili musulti ako kaninyo mahitungod sa Amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niadtong adlaw, mangayo kamo kaniya pinaagi sa kungalan, ug ako dili moingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang Amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug mituo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa Amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mobiya ako sa kalibutan, ug mobalik sa Amahan. Unya, ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, Karon, yano na gayud ang imong pagsulti, ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon, nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot, ug karon mauna, nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo, ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara, kay ang Amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan Kapitulo 17. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit, og miingon, Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siyag katungod. Ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao muila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios, ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Ug karon, nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako, nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako, ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako, gikan kanimo, ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako, imo, ug silang tanan nga imo, ako, ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Ug karon mo anha ako kanimo.
dili na ko magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi. Balaang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas niadtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo. Ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila sa hingpit tuyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, sama nga ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako, dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga kanimo, aron maimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundi alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako, ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit. Ingon nga ikaw ug ako, usara. Ako anaa kanila, ug ikaw ania kanako, aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila, sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako, atuwa usab sila, aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako, bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iyang mga tinun-an. Niadtong dapita, may usa ka tanaman, og misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an magadtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo, nagipadala sa mga kadakuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila ug miingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako," siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako," miatras sila og nangatumba, og gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret." Sila mitubag, "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. "Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako.
Unya si Simon Pedro nga maespada, milanit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malco ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya, gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo o sa ilang kapitan o sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus unang ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang Pangulong Pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" "Dili oy." Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan, "Nganong nakaako kapag sultig ingon ni ini sa Pangulong Pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas nga Pangulong Pari. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" Apan milimod si Pedro, "Dili oy." Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalunggan nangutana, "Dili ba ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman?" Ug si Pedro miingon na usab, "Dili." Og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuohan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila, "Unsa may inyong sumbong batok kining tawhana?" Sila mitubag, "Dili unta namo siya dad-on nganhi kanimo, kun wala pa siya makasala." Ug si Pilato miingon kanila, "Dadaan ninyo siya, ug hukmi sumala sa inyong balaod." Ang mga Hudiyo mitubag, "Wala itugot kanamo ang pagpatay tao." Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ba kining kaugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagud ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari
ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutan, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon kang hari ako. Tungod ni ini ako natawo og mianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Ha? Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, bibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag, dili siya! Si Barabas mo'y among gusto! Si Barabas usa katulisan. Juan Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og bisti nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! O gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-puro nga tunokon ug sa bisti nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, aniya siya! Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila, ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa krus! Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag, aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siya patyon kay siya nagpakaanak sa Diyos. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus, tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag, wala ka untay gahom kanako kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, aniya ang inyong hari! Apan sila naninggit sa pagtubag, patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari bitubag, wala kaming hari! Gawas sa emperador! Tungod niini,
gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus og miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Og didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ing nanay, dili na to kinigisiyon. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig.
Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Og may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Human ni ini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya, dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila, nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 ka kilo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam, og duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. Juan Kapitulo 20. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid naggikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro, og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus, ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan, ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili linukot lang gihapon liha sa iyang nahimutangan. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya, na mauli ang mga tinun-an. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawa sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan, og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto sa dapit sa uluhan, ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, Hilam ako nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti ni ini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og miingon sa Hebreo, Rabboni. Nga sa ato pa magtutudlo.
Unya giingnan siya ni Jesus. Ayaw ako hikapa, kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adto ay noon ang akong kaigsuunan, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kung makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha siyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot, ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Too, ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko, ug Diyos ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako." Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Juan Kapitulo 21. Human niini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muban kami." Busa nangadto sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot tapit sa tuo sa sakayan, ug makakuha kamo." Busa, itaktak nila ang ilang pukot, ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana."
Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya, og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan nga nagdira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 kilometros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawa si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, 153 kabuok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri, ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang paan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga?" Siya mitubag, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" Og si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati man na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sa batan-on ka pa. Ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan ini katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos alang kanimo, ug dad-on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan." Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan ining tawhana?" Si Jesus mitubag, "Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang ka nako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo?" Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan
dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.